Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Buhi pa tao ko. Dayon yung kunay. Hala, nagpurol. Silang doon nagpurol. Wow. W-O-W. Ginoo ko, kalit pala kami tong Happy Pito. Diin man dahil taong kagikan. Ha? Pipito, diin kagikan, ha? Kumusta naman taon mo, oy, mga guwaps? Okay ra kaayo mi Pipito. Ikaw mo'y among kumustahon kung ngano kalit lang kang nawa o usa ka semana. Di man dahil kagikan. Muro mo kag tagulilong. Bitaw, Pits. Nganong karon malang taon ka magpakitag balik, uy. Diin man day kagikan. Nabala ka, biming tanan din kay kalit, ragyot kay kang nawa. Ani ni. Kuan lit, Glenn. Ako nagpasalamat kog dako kay bisang unsaon. Wa gyud mo mausab nagpurol lang gyapon. Wa mo angin kabalakan ako. Ako tong gituyo nga bilikay ko kay murag init kay isyu ni Tasyo ba. Kabantay man ko murag init kayo. Bahat. Binay nagbahad nako nga ila ko nang kong idamay ining isyu ha. Tago ta ko lete nga dutso ko bohol. Moto nga. Mao Tago ba? lang ko, tago ko. Dito dahil ka ni Tago, Pits. Nga hasta man ang imong pamilya, nabalaka man kaayo nimo. Dito ko sa akong amigo kuhan kining pagkatinuod lang sa tihan tamo dito gyud ko sa Bukids Tuong. Kabantay mo na anang Tuong? Wala sa tinuod Sa Glen waa. lit. Tuong gyud dili sawa. Sa Tuong. Di kong naa sa waang. Tagang yung ibalita niyo minaw good morning. Unsa man ibalita di mo, Pits. Wangda. Kani may tungod sa kamatayon ni Sir Binondo. Sige, be. Unsa man kuno ng balita, Pits, be? Sulti dayon, mi. Anak ka nga, sige. Mata, is, mana. Ani. Sige na ba? Kuan. Medyo sisitibo ng balita, Aglin. Lisod man itihuan, pero, kabantay ka ng lisod tuhuan. Pero naay nagsulti na ko nga ligon kayong saksi o testigo sa pagpatay yun ni Sir Binondo. Kinsa man, Pits? Sulti dayon, mi. Ay, nagpagdagag paigot. Ano ni, ha? Ay, kadet, tanong sa ko sa inyong parol. Pagkanindot. Okay. Yan na. Ang nagpapatay yun ko nun ni Sir Binondo, mao si Renato mismo. Unsa? Ano sa nilisod? Sigurado ka, Pits? Sure gid ka? Bitaw, sure ka? Ulaglit. Mismo ang tao. Maragsulti na ko, ana. Apil mismo sa krimen sa pagpatay ni Sir Binondo. Hala no. Hala, abot ni mo ipasabot, Pits. Naistorya ni mo mismo ang kriminal? Tulo ko no sila katao nga mikalas kinabuhi ni Sir Binondo. Kinuo ko. Kinsa man ang tawhana, Pits? Kining, ano ni ha? Lingi ko gamay. Lingi ko spikas. Pulos nagpuro dyan. Kining, pasensya na kayo mulit, Glenn, nga di ko makasulti ninyo kung kinsay panganay ng tawhana. Pero, mahibaw raw niya mo sa unahan. Ako nang istoryahon si Tasyo bahin niya ng balita. Nagsige ba yato pangita ni Mustasyo, Pits? Nakita man miniya pirmi. Ngita na ko. Nakita mo niya mo na? Nakita mo niya? Oo, pirmi man may magkita. Sagad ato siya sa amo. Nabalaka na gani kay to siya nimo kung asa na kuno ka. Yes. Ay is. Ang arang dito. Usay ay is. Ingna siya. Hoy, ni Paliwag lang, Glenn, ingna siya. Nagkusto na ko siyang may istorya. ay is. Oh, is. Ano siya uwis? Oh, sure. Ala. Sige, ako gi siya ingnon. Hindi. Iske. Sige. Abini mo sang kunian kabataan, no? Salamat kayo. Oy, Gusto Pits. na ko siya. Gusto Yes. na ko siya karong gabi. Gusto ko pakisulti niya karong gabi. Sige. Unya, ato unya tikas inyo ha. Tay bawon na unya tika kun may istorya na nako sa tasyo usab. Sige. Magpaabot unya ko nimo. Wa gyud ko kapugong rin. Mo to nga ako gisa na dapatan. Dakong sayop tong imong gihimo. Walang tutunin mo siya dapati kay
musamuta ka komplikado na ining kalaki ha. Pasino niya og magpataka na hinuon na og panabi nga to sa tiguang. Pasensya na kayo ran. Kinahanglan nga mantigo kang kontrol sa imong kaugalingon. Aron nga dili masabtan ang atong lihok. Ilabi na nga nara pa tayo plano nga hipuso nato ng babayhana. Mao lagi. Maklagot ko kayo. Diulga mo ko niya nga. Iya ko nung tang bukingon. Sige lang. Samtang wapay kisaw kayo ang palibot. Naibaw kong nagpugong pa na siya siyang kaugalingon. Makakita ganita og nindot nga binta. Kinahanglan yun nga mahipos na ninyo si Toribia. Mao ginaya mong paningkamutan rin. Andam na kayo nga kung mga tao sa gawas. Nagpaabot na lang yun na sila sa atong signal dinisod. Mabot lagi ng higayo na sa di madugay. Po sa kinahanglan alisto lang yun tapirme. Salamat rin sa imong bulawanon kintambag. Kinahanglan di gyud ta masipyat. Kay kung ato ni patakaan, kita gyud mabutang sa dakong alanganin ining hitabuan. Sa tinuula no, nabala ka kay ko nga basin og mupyait unya Toribia ba. Ay, ako rin bahala. Bangilan na nakudaan si Lulugoryo. Aron nga, di gyud magkapurma na babayana din eh. Ako giningsahan tanan rin. Sukad nga nakuha na to ka ng babayhana. Naghatag nagdakog labad sa tungo. Uwahin ang pagmahay, Jonil. Mahinay ka naman ginin nato. Ato lang yun ang pangitaan o paagi para muhilom. Salamat yun kayo sa mong pagsabot rin ha. Oh, pero wala magpasabot ha nga. Mukumpiyansa ka. Kinahanglan yung maningkamot kag maayo. Nga mahipos na nimong tiguanga. Mao lagi. Ako ginabuhaton rin. Saad yun anak ko nimo. Kinahanglan ginil. Mga paghimo ng daan o mga plano aron nga mulampos yung ka. Nana rin. Nagkaplano lang tanan. Ang pag-execute na lang yun nato. Mo'y kuha nga ni. Aron di na rin yun ta mapalpak. Kana mo'y labing importante. Na dili yung ka mapalpak. Hala, paguhaan na ng ibong bagasin nila. Layas na din eh. Nabuang naman ka daday. Oh, Nganong imo mo ko palayason? Ikaw mo'y layas din eh. ha, layas kay nagbuwag na ta. Mahilom diya. Oh, ikaw mo'y angay mo palayo din eh. Kay kining baya, ako man eh. Ako'y nagpalit ng yuta o ako'y nagpatukod din eh. Ngano naman sad mo nay, tay? Day, gipalayas na dako diin mga mahan nga maing laki. Ngano man nay? Unsa may hinungdan? Naglagot ko inin niya. Nasakpan na ako nga naggako sila Toribia. Ha? Tinuod na tay? Ay, hanggaw mo na imong inahan. Di maminaw pasabdon. Ikay hanggaw. Yay. Usay pasabton, ha? Usay pasabton. Bisag nakakita ko nga naggakos magduha. Unya, naghuwap-huwap pa kasi iyang bako-bako. Ha? Unya, napagipahilak-hilak si Toribia. O saman, doon na nahitabo ninyo duha. Oh, pagkauwaw ka lang. Si Uwaw. Oh, ang mau gini mo eh. Tay, tinuod na tay nga nagakos mong duha tay? Si Toribia ray migakos na ako. Weh, tanawa, nakadungog ka. Di ang kondo niya nga nagakos ni Toribia. Minaw ha. Minaw lagi. Minaw di kat parason ba? Parason ka ron. Nay, nay. Sige ko na. Ato na, nay, paminaw sa Ikaw, natos tatay na. niya kay matamparusan unya ka nay. Bida. Sige na para di ta magkayagaw. Sige tay, sulti tay ka maminaw mi. Ani ni. Abi ni Molita, si Toribia, nakagakusto na kong ahat, kay nagpalaban in taon to na ako, kay gitamparos mo siyang Junel. Ha? Gitamparos tay? Oo! Gitamparos siya sa way igong hinungdan. Oh. Unsa may rason nga gitamparos man siya tay? Nasukor ko ng kalit Junel niya. O niya, gitamparos din siya. Naabtan pag ginako nga, naglali sila. Motong, akong gibadlos Junel sa iyang gibuhat. O niya, nagpalaban din ako sa Toribia. Na. Ya, bilabay sa dayon ka. Ang amo sa buutan man ko. Hey! Sumsig ako, sumsig ako basagdan. Hey, buday! Buday! Bali, Klaro di kayo nga nakit pagtanaw Toribia. ikaw ba, ambil utok ni mo? Nagisakit ang utok ni mo? Sa din sakit sa utak. Imong utok, Nay. nagisakit. Nay, ayaw lang sa dayo ka suko, nay. Klaro Nay, ang utok, kalma. Kalma lang. Nagklaro sa utok.
Lisod ba ya? Tay, ikaw sun, magsigisog kag panungog. Nay, lisod ba ya kayo na maglalis mo sa butang nga wa gihinungdan, nay? Naglagot bitaw kayo niya. Gingnan di ko nga, magbuwag ko na mi. Ay, buwag. Bitaw! Makigbuwag yung ko mo kay badlungog kay kapilis Ayaw lagi, nay. Ayaw lagi. Alkansi baya ka, nay, kung imong buwagan sa tatay. Pero was utok mi. Ay, utok ni mo, gawas imong mata. Gano'n kan si man ko nga mas pabor ba ninoon ka? Nga naman dahil ako na siyang ilisan og Merkano. Ay, baya. Si nanay. Ilisan ko ng merkado. Oy! Amerikano! Amerikano, Amerikano, tay. Amerikano. Pag ikaw sad na ino, nangandoy pag yung Amerikano nga. Hapit naman ganit na mahurot o katangtang na imong mga ngipon. Ngi mangunay, mang kalolita. Hoy, Ay. ikaw balita ba? Dili na lisod karong panahon na, ay! Nga naman dayo magpataog kong bustiso. Nya, magpasiksik ko pag-ayaw. Uy, Sigurado yun, dagang yun yung maibog na ko. hala! Oh. Uy, ragaba ni mo daday. Ulo, gabo. Pusta na ita. Ulo. Oy, bisag pagkapinan pa kag bubot. Huwag mo palit ni mo. Hilas ba yan ni mo, Felix Tuha ka? Ganda pula ilong ni mo. Ay. Huwag ka magtanaw sa imong dagway. Wa. Mura magkagtingkarol. Naon sa baya mong duha, uy, paghilom na lagi mo. Ay. Pag-uli mo, uy. Bitaw. Ayaw mo pagsigig lalis anang butang nga way hinungdan. Mao. Ikaw. Kumusta, Lo? Lingkod na to. Kaya na importanteng hisgutan. Ha? Bahin sa unsam na, Lo? Bahinis kaso nga imong ipasaka batok na tasyo. Oh, kaya nga nang Lo? Hangyo lang ninako nimo na to. Nga kung mahimo lang unta, iatras lang unta nimo. Ang kaso batok ni Tasyo. Ha? Uy! Nga naman, Lo? Gusto kong mahusay na tanin ng problemahan na to. Temper ko na, Lo. Para maglahi kayong tuno sa imong sinultihan karon. Buot man niyo ipasabot nga. Pasagda na lang nato istasyo sa iyang mga kabuang. Sa iyang gibuhat ni Papa kanay adto. O ilabi na sa pagpatay sa bunian niya nako. Pobre gusto nimong mahitabo, Lo. Nga magkalingkawas ang taong kriminal. Gusto lang unta nako na to nga husayon una natong tulo kining tanan. Si Husay nga mong ipangita, Lo. Nga maghinilakay ta din Nga paminaw na to ang mga bakak nga istorya ni Tasyo. At ang buot na to, managsuon mo. Wa ko igsoong kriminal, Lo. Di ba, og yung ka na? Og si Tasyo, usa lang ka sinagop sa atong pamilya. Paminawa una ko rin nato. Lo, bisag unsa pa'y mahitabo. Dili gyud ko makig-ariglo ni Tasyo. Angay siyang masilutan sa silot nga kamatayon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.